subscribe. This is Lex Fino Vlog. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Tubigon, Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan ka Fred. Kutasa, uy. Kasi di kutasan nga po, di ba ni mong dagandagan naman sa mga bata? Hoy, sa tanang tao sa kalibutan, ikaw mo'y nahibaw kung unsa ko kahilig og bata, no? Parehas bitaw ta. Pero di sa ko parehas ni mo nga magdagandagan din sa park o Manila. Kay KJ, manggod kaayo ka. Mo nang mas malipay mo mga pag-umangkon ko na ako. Oh, nga naman ka. Mura man kag nakakitag-ung. Hala, singutar ba na ko, eh? Okay na ko na, Ha? Okay naman. Ngano di ka? Bye, Fred! Oh. Ay, maudi ay. Oh, bye. Kisay kuyog ni mo. Ako na, bay. Hi, Lian. Hi. Milagro nga milaag ka nga ikaw rang usa. Asa ba Gina? Buwag na mi, oy. Ha? Buwag na lagi mi. Tinuod? Oh, Lian. Saon nga, di pa man si andam nga musettle down. Og mo to, nakigbuwag na nagkalit na ako. Okay na Raven, uy. Basin og dili lang gid para kamo sa usag-usa. Wata kay baw, laing babae gid siguro ang para nimo. Tinood ka na, bay. Ikaw masagod. Himabay man kay ka. Awan na no. Basla na hinuon ka. Pero sige lang, bay. Waabot ron niya ang husto nga babae nga para gid nimo. Pangitaan ti ka. Ha? Ikaw? Oh, sige na. Ako may itupo ni Raven, B. Sige na ba? Ingon anak ka kadesperada, Lian? Karon ra, para ni Raven. Oh, sige na. Paragod, gano'n bang ingon maana magkabuang niya, ha? Nahibaw na ba ka, ha? Nga palikiro kayo ng tawana? Nausab na to, uy. Kinakatilaw na to si Tagam. Pero kung wa pa, ako may mo pa usab niya. Maong sige na, please. Sige, suway na ako pangitag paagi. Tanaw na to, musugot ba? Sige, bay, kay ganahan sa kong malingaw. Bay, ayaw kalimot, ha? Best friend na ako nga akong gitupo nimo. Og best friend man sa ta. Basta kay dili lang ko gusto nga tubayan lang nimo si Lian kay himuon nimo siyang panakip butas, okay? Mauna diha. Ikaw mo i-bridge silang duha. Unya karon kay nag-iinom ka dinhi nga ikaw rang usa. Sige lang gud ma. Nabaw bitaw ka nga ang inom ra mao akong tinuod ko best friend. Nak, kanusa man nimo ipabati ang imong feelings para ni Lian. Kaya ambot lang kahano ko na nganong wa gyud siya makabantay, anak. Pero kaming tanan, anak, nakabantay gyud nga in love ka niya. Okay ra ko nga iyon ini ma. At least sigurado ko nga dili siya mawa na ko. Nak, Kay kumusulti ko niya nga love na ko siya. Pasig muli kay na hinuon. Mao nga bahala na niya akong feelings ma. Og diha ra gyud ko kutob isip best friend niya. Isakin sa may magustuhan niya, igo lang kumusuporta. Fred. Freddy! Nakoy chika! Unsa man na? Kami na! Uyab namin ni Raven! Ha? Oh, nganong ingon anak man na imong naong? Dili ba day ka happy para namo? Ha? Oh, happy oy. Pagminyo na mo. Minyo agad? Chill lang, good. Ayaw ka bala ka. Best man ka, inikasal na mo. Ayaw, magpare lang ko para ako mo kasal ninyo. Pwede. Freddy, happy gid kaayo ko. Maong thank you gid kaayo nimo. Fred, matada diha. Na kay bisita. Sa iyo, hasad eh. Kinsa man ka? Gina? Nganong niya man ka? Naalang ko'y gusto mahibawaan, Fred. Unsa man na? Unsa ka tinuod nga may uyab na si Raven. Oo, tinuod.
Mao ba? Sige, salamat, Fred. At least na-confirm na ko dihan mo. Sige, adto na ko. Mao ba? Mao ding nagsigis yung panawag na ako. Nya, kuha ni mo tubaga? Wa, kay gusto ko makabawas niya. Sakit kayo yung kibuhat na ako. Tanawan niya, magukod na siya maayo na ako. Freddy, best man ragid ka kay dili pa makapari. Ha? Hala, uy, wa ka GI. Kaslo na namin ni Raven. Nag-propose na siya na ako. Unsa? Oh, kano sa man ang inyong plano mapagkasal? Nakasabot ko nga nung niinom na sad kakaron. Kasal na nila ni Lian, ugma. Oh, ayaw paghilak-hilak diha. Imo man ang choice nga wa ka musulti sa imong feelings para niya. Tumagasan ang amigo nimo. Hello, bye? Bay, tabangi ko. Ha? Nga naman, unsay problema? Nakarealize ko ba nga dili pa ko andam nga magpakasal Mayong niya. pagbuminaw sa Unsa? Lex Mahal gyapon Pino si Gina bay. Vlog. Ug mabdos pagid siya. Oh. Asa ka? Magkita ta. Ganong kisumbag ko ni mo? Buang kang dako. Nisugot ko nga. Itupo ta mo ni Lian. Kaya nagtuo kong tarong ka. Buang maghihapon di ka. Bay, wa ko intensyon nga pasakitan si Lian. Yang unsa man gibuhat mo karon? Ha? Ayaw na pakita ni Lian, ha? Hangtod sa hangtod. Magkalimtangay ta nga best friend. Maoday nga cold na kayo siya na ako lately. Sorry kayo. Unsao naman na ako pagpadako sa among anak. Siya. Abdus ka? Oh, Fred. Ako nagihatag niya ang ako pagkababae. Kaingon siya nga dili na ko na siya mawa na ako. Kay kaslunon ako numi. Ayaw ka pala ka. Ako yung mubarog nga amahan, anak. Unsa? Nabuang na ka, Fred. Mas buang ko kung pasagdan ka. Naara ko para nimo. Ako yung mga mahan ng bata. Uy, pagka-cute sa mong baby, uy. Amo, liwat man ka na ako, uy. Kaklaro nga ako ng naong, Hala, uy. Bitaw, best friend, salamat kit kayo, ha. Ikaw may manluluwas na ako. Sus, wala na problema na ako, eh. Mas lain kung sa laing laki na nimo nga ipaangkon. Oo niya, sure ka nga. Okay, ragid mo nga at puyo sa inyo. Oh, lagi. My God, wa makaila si mama nimo. Pamilya na baya ka. Lian, samtang na ako, pangkaon pa mong duha si Dodong. Lian, happy ang birthday ni Dodong. Maulaki. Mawito nagsigi kog overtime para makatigom kog maayo. Buhatag masab ko. Ikayang ginato si Dodong. Salamat, Fred. Tuod ay, na ako'y ipaila-ila nimo. Ha? Kinsa man? Emil, si Fred, ang akong best friend. Freddy, si Emil, akong uyab. Oh, uyab? Andam na kumusod og balik sa usa ka relasyon. Ayaw hinoon. Nice to meet you, pre. Nagsilos pa ko rin mo kay lagi nag-ipon mo ni Lian. Pero best friends naman din mo. Best friends lagi mi. Ikaw sad Freddy ba panguyab na lagi para dili na ka madudahan nga uyab ko nimo. Sa man tay plano nimo sa imong kinabuhi uy? Ako plano? Magpare. Tarong ba? Lagi. Tanawan niya. Ako mo ay mukasal ninyo. You may now kiss the bride. Congrats, Lian. Emil. Thank you, best friend. I love you too. I love you too, best friend. Bisan tuod og wa mahibaw si Lian sa akong tinuod nga gibati para niya. Pero nalipay nalasad ko nga nakit-an gid niya ang lalaki nga naapirmi para niya.
Di nila lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN. Mao ka may higalan kaagay ni Fred nga taga Tubigon, Bohol. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagkalahan. Ha ha ha, hasula. Ang mong kaagi gibata no doha sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakap. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jasmine, 15 years old, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kalit nga niturok sa akong panit nga katul kaayo. Aron hisabtan, sugdon ko sa diyang nagduha-duha ko nga moapil ba ko sa among GS prom. Ingon ini ang mga panghitabo. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Oy, unsa? Namoy GS prom? O ma, pero dili tingali ko moapil ma, uy, gasto kaayo. Uy, kaanogon god. Apil lang, uy. Na, nya, mangita pa kong isulob, ana. Ay nga no, mandi ay pa. Daghan anas ukay-ukay, ah. Day, nakakita na kag masulog ni mo? Paday, uy. Si mama rin may bahala ato. Ako, nakakita na taon ko, day. Okay-okay ra taon. Okay naman sanang ako, ah. Dagan bitaw sa ukay-ukay, no? Likon pag yun. Wa pa kay kaparihas. Unya, barato pag yun. Maugyan. Isukod ko no ning daan, be. Atong tanawon para mahibaw ta sa dapitang adyasan nato kung doon namang gani. Pa Manila ba, ma? Ay isukod gani, aron malaban na dayon ako. Wow, nak! Ang ngayon kay ka. Wagin ko masayos magpili inida. Salamat, ma. Anyaon sa man ready na ka? Oo, ma. Na sige, ipatod na lang takas imong uyuan. Kay doon naman to'y tricycle. Sige, ma. Wow, kagwapa ni mo Jasmine. Karon pa ko makakita ni mo nga nag-dress. Salamat. Wa ko maana da. Ay, sige, tanaw na ko ba? Kay maibog unya ka. Joke! Unya, kumusta mang inyong JS prom gabi, inak? Okay ra? Okay raman, ma. Pero kapoy lang kay wa man kumaanan og sulob sa sapatos nga dunay his. Unya sayaw-sayaw pag yun. Ay, at least nagka-experience ka. Kaysa among panahon, wa ra ba gyud na? Uy, naunsa ka yun? Sige ka magpangilkil diha, uy. Ay, kunong pagpangilkil to bangas pagkaon, be? Katul ka akong lawas, ma, uy. Nay, kaliko na dito. Sa abog tingali na. Gay, katulas akong lawas, uy. Naunsa man eh. Jasmine, naunsa man ka? Ma, butangi ra gud og pulbos ang akong luyo. Katul kaayo. Ha? Naligo na ka? Oh, man na. Pero nangatol gyapon kog maayo, ma. Lo, tingalig nakakaon kag naka-allergy nimo sa inyong party gahapon. Tingali, ma. Ay, kadiyot kay magkokog si Teresin, aron makainom ka. Aron mawa na imong pagpangatol. Kumusta namang pamati nimo, ha? Okay na, ma. Karon pa mang kunak. Nadi kay allergies pagkaon. Ay pagbantay-bantay sa imong kanon. Kay naarabay uban basta grabing allergies pagkaon maglisod og ginhawa. Ha? Mao ba, ma? Oo, uy. Mao nang ikaw,
Pagbaw na lang yun aning si Teresin. Sige, ma. Sukad sa among GS prom, natugkan kog burot-burot ang akong panit, nga wa ko mahibaw unsa naka-allergy nako. Pila ka adlaw gikan nga niinom kog si Teresin na okay raman hinuon ko. Pero ning niagi, naay ni turok nga burot nako nga grabe jud ka katol. Pag una, gamay raman to siya, mura ra magbugas. Gipasagdan na sad nako kay nagtuo man ko nga ordinaryo lang nga katol-katol. Nilabay ang pila ka adlaw, mura mag nikatag. Unya, dili ko mahimutang sa kakatol. Unya. Uy, Jasmine, nansa ka, uy. Mura lagi kag dili mahimutang. Day, katol ka ayo. Ang ansa man? Ang akong sampot. Ha? Nansa day ka? Oh, pahiri aning ointment nga green, oh. Unsa man na, ma? Ointment ka incheck man na, ambot sa ingan anyo eh. Basta epektibo man kuno na, suwayi lang. Ay, kakatol yun, uy. Kauton ko nig maayo hangtod nga manghapdos, pe. Samaran ako. Di man yun mada ang kakatol. Unsa? Mas ni grabe? O lagi ma, katol ka ayo. Patanawa ragod kuno ko, be. Unsa man ang katula di ay ba? Ay, pama. Oh, narama o. Uy, kadako naman ko di, ana. Mura man nagbun-i sa kung tanaw, nak. Unsa ma? Nasamad naman nagmaayong imo sampot. Ay, giunsa man day nini mo. Ako man sige hagaut, kay katol ka ayo. Ay, kinibi. Suway ko nun ng antibacterial cream, be. Dili na ko mag-short. Malapas naman ang marka sa katol sa akong short. Klaro pagkit kaayo. Nga man kihapon ni mamaayo sa mga ointment nga akong Maayong gigamit. pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Mao ni problema nako karon kay pila na ni kabuan, pero wa man gihapon mawa sa akong panit. Gani ni katag na siya, hinungdan nga dili ko maka-shorts na kay malapas man siya sa shorts. Ang ako mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, posible ka nga katong pagpangatol sa akong lawas nga naagyoy mga nanurok, nakuha to nako sa ukay-ukay? Pero gilabhan man ang ukay-ukay ni mama. Ikaduhang pangutana, posible sad ka nga na ako'y allergy sa pagkaon? Unsa man nga mga pagkaon ang akong likayan aron sa pagsiguro. Wa man gud ko mahibaw unsang pagkaon na ang naka-allergy nako. Ikatulong pangutana, ingon si mama nga bun-i kuno ang naa sa akong sampot. Ngano wa man gihapon siya mawa bisag nisuway na ko pila ka ointment. Mawa lang ang kakatul kadiyot human mo balik na sad. Ikaupat og katapusang pangutana, kung tinuon nga bun-i siya, asa man ako siya makuha? Matod man gud ni mama nga takod-takod kuno na pinaagi sa sabon og tualya. Pero wa may gibun-i sa amoa. Diyan ko man di ay ni makuha. Makasuggest pa mog maayong ointment para ani? Unsa man klasiha sa ointment? O kinahanglan ba ko nga magpa-check up na lang og derma? Mahal ba? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jasmine.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa kini nga akong suliran. Anay na sa ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usama ko ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usama nako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page or diba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga train your mind to see the good in everything. We have to train our mind to see the good of everything. Dili kay negative ta. Ina nga bahalag tagilid positive lang gagyapon ng atong panguna-una para nga nindot ang atong adlaw. Okay? So ang atong magtatampo si Jasmine, 15 years old, taga Cebu City. Pare-pareha man niya sa problema atong usang adlaw ni Iting, no? Kay tulad po niya sa pamanit, no? So ako lang gining kuanon siya Cebu City, no? May pagpaminaw sa mga taga Cebu City. Si Chuna Inok, Runa Inok, ha? Sa kang Dr. Albora, mga taga Pasil, no? Suba, Pasil. Daghang kayong tag mga suking tagpaminaw niya, no? O mga katupasinti ni Dr. Virgilio Sanchez, pero may yun siyang maminaw. Si Chira di Vivar o si Vergo di Vivar. Mayang pagpaminaw, Rodolfo Rapada, Sarit Buhisan, Cebu City. Thank you very much sa perminong paminaw. O mga taga-sugod, Southern Leyte, si Binigdo Bining Blanco. O si Mary Ann Huyuhoy, mayang pagpaminaw. Mga taga humampas datag Sambuan Cebu. Nindutar ba sa inyong mga lugar da, no? Lingaw kayo ang mong grupo da sa inyong lugar sa Sambuan Cebu. Okay? So, si Jasmine, unang pangutana, posible ka nga katong pagpangatol sa akong lawas nga naagay mga nanurok, nakuha tunak ko sa ukay-ukay, pero gilabhan man ang ukay-ukay ni mama. Well, kanang ukay-ukay mangod. Okay, makanang madaginot gud ta ba? Kay bahal ba kay labi ng mga signature nga mga panapto kanang sinina. Ang gikan na sa laing nasod nya gigamit na ni didto. Naman gani ko na usay masurtihan ka nga ang mga bulsa sa ukay-ukay na ay diamond ring, na ay kwarta, ay mga inilisan mo na dito. Mga sinibog na dito sa laing nasod, ipadada sa ato. So wala gyud ko mo sa limpyuhan gino, labhan gid mo maayo ng ukay-ukay kay dita kay balo ug kinsa bay nagsulot na dito ang original nga tagiya ani, no? Nga kuan napadari sa ato, no? Mayo na pabukalan og tubig, usahay labhan gyud makapilang higayon usa isulot kay ukay-ukay lagi baliko nako gisulot na ni dito sa place of origin kun gikan Amerika ba o sa Europe ba gipadadre kita mo kumpiyansa. Ikaduhang pangutana, usul ni sa kaha nga naa ko'y allergy sa pagkaon, unsa man nga pagkaon akong likayan aron makasiguro wa man sud ko kay bawo unsang pagkaon na ang maka-allergy nako. Well, through experience Jaime, makakuan ka kung sa mga allergy nga mga pagkaon. Usually mga seafoods maka-allergy na siya. Ug sa akong experience kini mga itlog, ang kanang talong, ako allergy kog kapayas. So kanya-kanya ta og level of tolerance sa mga allergy nga mga pagkaon. So di ko makaingon ni mga allergy ka na ni kay wa man ko ka kita pa nimo. Ikaw mismo obserbahin lang kung unsay maka-allergy nimo. Pero usually ako balikon ni mga seafoods, no? Lambay, pasayan, unsa diya maka-allergy na siya. Okay, katulong pa ko. Gawas pa nga ani mga pagkaon, kani mga dust, mga pollens, mga tae sa kanding, manok, whatever, mga abog, mga lagi na, abog ka ng aso, o na yung maka-allergy. Ikatulong po ko na, ingon si mama nga, buni ko no ang naa sa akong sampot. Nganong wala man gihapon na mawala bisag, nisuway na kong pila ka ointment. Wala kong makatol ka diyot, human, mubalik na sad. Well, mas mahigil matanaw ni sa doktor, no? Kaya usahay man go na atay mga itawag na itong psoriasis, na eczema, na buwel, na may infection going on. Kung na ganit past formation, meaning to say, na infection going on. Nga na sa hospital sitting, amo ng buslutan, tagag drainage, para makaagis ang nana, tagag antibiotic. Limpyada gyud ka. Limpyuhan ni mo. Bisan lang soup and water. No? Mas maiganig na antiseptic solution nga betadine baron or mertiolate para di makadaghan ang kagaw.
Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kung tinuod buni siya, asa man ako siya makuha. Aw, true kwan. Dagan, that's like any other infection. Di takaybaw, di na ni mamutunga ra gini, no? Matod man gud ni mama nga takod-takod daw di panaagi sa sabon ug tuwalya. Mao na ang limpyado gud ta, no? Ang tuwalya nga gigamit sa usa ka miyembro sa pamilya, kung may mo ayaw sa gamita sa ubang miyembro, kuha pa malabhi, ha? Kay makatakod ba yan ng ubang mga skin problems, no? Pero wala man gibuni ang dili ka makaingon nga tungod kay wa siya di po siya matakda, no? This can be makuha nimo from other sources, maybe sa imong eskwelahan o bisag asa, no? Unsa man klasiya sa ointment, usually ang among bisita ni corticosteroid ointment, Cetaphil nga sabon, hypoallergenic nga sabon og petroleum jelly or Vaseline, mga moisturize ang imong skin pero dili kayo mo grabe ang imong skin problem. So inaot nakasabot ka sa kung speaker nimo iting og ngadto sa libuan millions nga naminaw natong programa kini akong silan. Ako si Dr. Rene Obra, pasalamaton kayo men ato ni Eileen Batan sa makanunayon yung pagpaminaw sa programa sa RMN. Dak-as kayo tag-rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.